Mari magagaya pa ka uli ani mari. Ah, pre. Ano, pre? Mari, ano, pre? Ay, ano, pre? Ano, pre? Ah, nasakit. Sa pre, sa may problema ta, pre. Ubog naman ko. Ay, siya to, usa naman ko. Dili na ta mag-inom, pre. Sige, pre. Kung gato pa ta sa lain. Oh, pre. Layo na kayo. Ah, sige, dili na ta, pre. Dili ta, pre, oh. Ah, lamian na lang to ba, pre? Dili ta, pre. Namare. So, hubog naman ka, upa magkakainom. Dito, inom ko guna to, pre, oh. Dapat puro Dili na ta. Dapat puro kong ulo sa mga problema, pre. Ah. Oh, inom na lang tani, eh. Bakit siya ko problema, mare ba? Sa problema na ko ba? Ah! Asa may mo ikatambag na ko, ana? Eh, kita mo gyud kumari gyud. Pareha man ko ta problema, pre. Kaya nag problema po ko sa mga laki, pre. Kaon, pre. Ah! Kung na kay problema, pre, napo ko, pre. Napog kay laki day daghan. Napo lagi, pre, manlapad. Napagisa ko na ako akong asawa ba? Mura na Kana ko sa imo. siya, pre. Sayon ra nga, pre. Og wa na siya kanang mukha kwarta, pwede na biyaan kay kwarta man giapas niya, pre. Ah, hubog. Nahigugma gyud siya mo, pre. Na. Ah. Og nahigugma gyud siya mo, pre. Dili gyud kani ang naon, pre. Ay! Ay man sir, gusto magad siya og kuan kwarta. Kani, pre, ay. Di ano masulbad to problema. Gusto siya og kwarta niya. Abi ba na ko kang hitsura gyud nako ang iyang gusto kwarta di ay. Di naglagot ko, di ba? Dito sa ako ang uma ba. Di siya mutuo sa kong 5 ka hektarya nga yuta. Di ako gibuhagan kay kwarta ra man di ang gusto Mukhang sa kuha. pera siya, pre. Mukhang pera. Maglisod ka, pre. Mao gani nga. Wa jud po kay baye nga nakit-an. Pre, katong na, pre. Katong gwapa, pre. Ay, di ko. Itagam na ko. Itagam na ko. Muna nga Kato. ikaw, pre, ikaw, mare. Kana imong mga laki. Ayaw na pud pang laki. Di Nako, pre. pangurtahan ra kana imong mga laki. Gani, pre. Ay. Murag kita ba nga ipangurtahan ta pare ko. Labad na akong ulo nila, pre. Lisod ka ay. Kanang dili na jud ko, pre. Shut down, shut, shut. Siya ta, pre. Sige, pre. Ah. Lami aga to ba? Eh? Dami kayo na yung tuba ni ko nay. Ni Edgar bitaw nga manito. Edgar manito ni bay. Huh, no ko. Kaya. Ah. Bugubog na mo, mare. So na, pre. Ah, magayaw. Hubog pa. man ko gabi, pre. Sige ra Ito sa video kan, pre, kita. Ito. Hubog kay ko ako tulog, pre. Di ba sa mga dire ra ta matulog ka na o wala ta. Sige, dire ta, pre. Ha? Sige, pre. Oy! Unsa ba ka, pre? Hubog kita ka na hubog. Ay, palata kay mauwa ta ra. Ta sa pre sa karsada ba maulaw ta dire. Kay hubog-hubog na ko, pre. Labad ra kay kong ulo, pre. Wato tay pulutan, pre. Ah, mamalit ta dito. Sige, pre. Mamalit ta. Ha? Baho man tae, pre. Ah, man. Mura magbahog tae dire, pre. Ika. A few inches later. Mare, oh, magayab ba yung kuling? Ah, okay pa. Ako problema ba, wag yun nasulbad ba? Okay pa, pre. Okay pa, pre. Ah, wag yun nasulbad Tara, akong pre. problema. Unsa may buhay katambag sa akong problema, mare? Dili na ta isgot ang problema, pre. Ang ato, pre, makaulit ta, pre. Ayo, pre. Kaya, Ito, pre. Ay mo sa ko kasi sa taon. Ito, pitas buntod pa to, pre. Masa ko tinit ta panahon ah. Ta. Magagaya ba katag nakaon na, mare? Ah, te, pre. Te, pre. Ay, pre. Ah, tara, tara. Mare, magagaya pa ka uli ani, mare. Ah, pre. Ano, pre? Mare, ano, pre? Ay, ano, pre? Ano, pre? Ang masakit sa among dughan, among asawa, wala nagibiyaan. Aman ko tara, pre. It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg.